Matas, tungod sa kagutom, gihaon ang kaha nga hilaw pa. Tambay pa nila ang ano? Idol. Tambay pa nila dire baka. Mga bilin yung kukuha ni karon Matas. Matas, magprito ta. Wow. Huwag nagduha ka buhok lang diha kay man morot. Magprito ta kay Lumgots na. Matats, may problema kay gasol. May dagang sudan dito Matats. Tora na, kuwal ang tadya. Naamang gutay bahaw. So, ato ni pritohon, basta tag mantika. Nga anak lang Matats, basta magkugil lang ka sa bangka. Mabusog juga. Tulo lang ako luton, gadi naman lang mangaon. Pumanas lang kaon, o isa pa, busy sila ang trabaho. Wapa pa ka prito Matats, kanay sili na daan. Nag-adobo mo kung naghumba god. Tats, atchop na. Tats, apay sugbahon. Wow. Natay pinong isda dito, mga lupoy, kaso lang naamang gud diri. Ako lang to gihatod to sila dito kay ni aksong barato. Mabunog na tong lawas niya, gamay lang halin. Pagkahuman og gabo ang mga taas, manghatag ang operator ana no kung nakita niyo nagakop siya di ba? So ang iyang hatagad ana kanang nabudiga, kanang nagdawat o kanang maglimpyo anang bangag nga isbakan kay perten daghan naghimbis na. Kung naay mangayo iya po ng tagaan, siyempre dili lang kay sila apil na pod ta. Matats, kita gatag sudanon. Atchop kayo kay tilapia sa lamod. Daraw. Na, lamig kay pritohon Matats. Pero sa balay na to pritohon kay kung dili na to pritohon Matats, mahalin nig una. Happy sila eh. Balay to dalon. Matats, tungod sa kagutom gihaon ang kaha nga hilaw pa. Tambay pa nila ang ano? Idol. Tambay pa nila dire baka. Mga bilin yung kukuha ni karon Matats. Wa pa maluto gihaon na. Oh, gabukal-bukal pas mantika Matats. Kaagay, mapasok ta. Init ang kaha. Mo na giniingon mo ta sa gutom na. Wa na ilanay kung unsa pa. Gagagagagay. Nagtuo man ko ako ra mo ka mga tats kay nagkaon mo gud sila ganiya. Ang problema man gud gigutom sila otro kay nahuman naghabwa og isa pa naibog sila sa akong pinirito nga perting lamia pagkaluto. Bahala gilaw gihaon na. Hapit na hurot. Ano man may kapito ka? Nga na di matas basta gutom na kayo. Basta maghabwa. Nagasudan dagang kanon. Pero di ka katarong kaon kay katrabaho. Kanang duha dia nga pakante. Duha. Unya muna sa to. Para magbayad mi tag 300. Ako sa Tibason. Salamat sa nagtanaw. Ilihog na lang po tag share dia. Thanks.